Sa paghinumdom sa Roxas Night Market bombing sa Davao City, usa ka misa ang gipahinungod sa mga biktima. Ani ang report. Gihinumdom kagahapon na ikaupat ka tuig sukad gibombahan ang Roxas Night Market. Pinangunahan ni Mayor Inday Sara Duterte, mitambong usab ang mga opisyal sa kapulisan, kasundaluhan o pipila ka mga banay sa biktima. Mismong si Archbishop Romulo Valles ang nag-officiate sa misa. Mihalad usab og mga bulak si Mayor Duterte sa memorial site uban sa mga kabanay sa namatay ug survivors sa pagpamomba. 17 ka tawo ang namatay ug 74 ang samdan sa pagbusikad niadtong September 2, 2016. Sa iyang mensahe, gipasabot sa mayor nga kinahanglan kitang magmabirantayon aron dili na masubli pa ang nahitabo. We have been hard in campaigning kanang ato ang culture of security diri sa Davao City, and isa sa components ana is being vigilant, and doon natay kampanya ana nga kapag may nakita dapat magsalita. Samtang sa subling pag-abli sa Roxas Night Market karong September 12, istriktong ipatuman sa lokal nga kagamhanan ang mga health protocol aron malikay sa COVID-19 ang katawhan. Maabli nato siya nga dili siya mamahimong problem for our COVID-19 pandemic. So we will try to put all the security and health protocols nga kinahanglan. Ako si Teco Campo para sa Mindanao.